Magampo sa ta mga igsoon. O Dios amahan nga labing gamahanan dalaygon ka kay Lord sa mga kinabuhi Ginoo. Salamat sa matag usa Lord nga imong giproteksyonan, imong giampingan, giprovidean nimo sa panginahanglan o gitagaan nimo giya sa among matag adlaw nga pagkinabuhi Ginoo. Salamat kayo ning kagabion nga malampuson na among mga pagampo. Salamat sa tabang sa Balaang Espiritu. O Lord, nining kahigaynan Lord nga kami magisgot, maminaw sa imong pulong, ang imong Balaang Espiritu Lord God ang magagiya, magaandam sa among dulungo Ginoo nga Lord tin-aw og klaro namo nga masabtan Ginoo. Og Lord nga mamuhat kini sa matag usa Ginoo Lord God. Andama ang matag usa Lord God sa asa man nga himutang karon Ginoo Lord God. Dalaygon ka o Dios, andama usab ako Lord nga imong instrumento Ginoo. Mutuman lamang sa imong gusto ipasulti Ginoo Lord God, sumala sa imong pulong ug sa imong kabubuton o Dios. Kini ang among pagampo sa ngalan lamang sa imong anak mo Ginoong Hesus. Amen o amen. Okay mga igsoon, sibo sa atong labi na sa atong sitwasyon nga gitubang karon ang atong paghisgutan direta sa Roma 4:18 paingon sa 21 mga igsoon. Gingon ganhi Roma 4:18. Mituo og milaom si Abraham bisan sa panahon nga wala na siya'y paglaom nga makaanak pa. Busa nahimo siyang amahan sa daghang mga nasod. Sumala sa giingon sa kasulatan, ingon kadaghan sa mga bituon ang imong kaliwat. Hapit na siya mausa ka gatos ka tuig apan bisag nagtango na siya og si Sarah dili na makaanak, wala siya kawadig pagtuo nga makaanak pa sila. Wala siya kawadig paglaom nga matuman gayod ang gisaad sa Dios kaniya. Kay ang iyang pagtuo naghatag man kaniya gahom ug gidayeg niya ang Dios. Kay nasiguro niya nga ang Dios makahimo gayod sa pagtuman sa iyang gisaad. Mga igsoon, ato ning giuluhan og ayaw pakawala sa paglaom. Ang gisgutan din mga igsoon kung atong dalikatan gamay ang context, naisgutan din nga si Abraham mahitungod kini sa ang tao gihimong matarong tungod sa pagtuo, dili sa mga buhat, dili sa balaod, kundi tungod sa pagtuo sa Dios. Munang giila gituohan si Abraham nga matarong atubangan sa Ginoo tungod kay siya nagtuo. Muna ang context diha sa chapter 4 mga igsoon. Namduman nato nga kani si Abraham mo ni atong spiritual father. Daghan kapila gibalik diha murag kaduha man siguro aning chapter 4 nga siya ang atong espirituhanong amahan. Okay. Unang sa kanta sa mga kabataan sa atong children's ministry, Father Abraham. Unang siya sa verse 18 makita nato diha nga mituo siya og milaom bisan sa panahon nga wala na siya paglaom ug sa tawhanon pa nga sukdanan lisod na gyud kay nga kango na siya tapos ang iyang asawa dili na gyud makaanak sa science pa or sa doktor nga pagsukod dili na gyud siya pwede nga maka-anak. Pero wala siya kawadig pagtuo ug wala siya kawadig paglaom. Muna atong nabasa ganiha sa verse 19 dito sa ulahi nga bahin, wala siya kawadig pagtuo nga makaanak pa sila. Okay. Ug sa verse 20, wala siya kawadig paglaom nga matuman gayod ang gisaad sa Dios. So kung tawhanon or mga ang siyensya ang pasultihon, dili na gyud sila makaanak pa mga igsoon. Unya padayon sila nga nagtuo sa Ginoo. Padayon sila nga nagsimba kay mauman kanay naghatag kanila gahom ug gidayeg nila ang Dios. Sa unahan diya sa verse 20 atong mabasa mga igsoon.
So mga igsoon, kabalo man ta nga ang tinubdan sa ilang paglaom, klaro man gyud kaayo nga ang Dios lang walay lain. Ug sa ato pong present nga panahon, sa ato nga mga Kristohanon, mao gyapon ang Dios ang atong paglaom. Sa Efeso 2:12, akong basahon mga igsoon, giingon nganhi, kaniadto nahimulag kamo kang Kristo, kay mga langyaw man kamo, ug dili sakop sa katawhan nga pinili sa Dios. Wala kamoy bahin sa kasabutan nga pinasikad sa mga saad sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Nagkinabuhi kamo nining kalibutana nga walay paglaom o walay Dios. O sa wala pa kita kang Kristo, kita nga mga tao nahimulag kaniya o wala tay paglaom o wala tay Dios. Na ang uban nagtuo man nga naman mi Dios, pero dili na siya mao nga Dios, dili na siya tinuod nga Dios nga gi-describe sa Biblia mga igsoon. So importante kay mga igsoon ang paglaom kay mo man kanay mulig-on kanato mga igsoon sa panahon sa atong mga kalisdanan, sa panahon sa atong mga kawad-on, sa panahon sa mga balatian, sa panahon nga namatyan, di ba? Usa gyud na ang atong hawiran, ang atong buhing paglaom mga igsoon. Muna atong mga ginaampo nato kay naglaom ta sa Dios nga siya mutabang ug muhatag kanatog katubagan. Pag wala ang paglaom mga igsoon, mo nang kasagaran malagmit ang tao makahuna-huna og hikog. Ang uban mabuang tungod sa mga kalisdanan. Ang uban pod ma-discourage, maluya, mabackslide sa ilang pagtuo mga igsoon. Giingon sa Roma 5 versikulo 5, dili gayud kita pakyason nining paglauma. Kay gibuo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong kasing-kasing. Pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. So klaro kay mga igsoon nga ang atong gilauman dili gayud kita pakyason kay kabaluta nga ang nagsaad nato Dios nga matinumanon sa iyang gisaad. Manang kinahanglan ta mag-awas ang atong mag-overflow ang atong paglaom mga igsoon. Sama sa ingon ni Apostol Pablo sa Roma 15 versikulo 13, ingon nga ni ang Dios nga tinubdan sa paglaom. So klaro diha nga ang Dios mo tinubdan sa paglaom, magpuno unta kaninyo sa tanang kalipay ug pakigdait pinaagi sa inyong pagtuo kaniya aron magpadayon pagtubo ang inyong paglaom pinaagi sa Espiritu Santo. Muna ang kasagaran nato man ang gamiton nga final benediction, gamiton po siya sa pag-ampo mga igsoon. So dako kayo nga tabang nga niana mga igsoon nga klaro ang atong tinubdan nga ang Dios nga matinud-anon sa iyang mga saad. Giingon sa Roma 12:12 mga igsoon, pagmaya kamo tungod sa inyong paglaom, pagpailob kamo diha sa inyong mga kalisdanan o pag-ampo kanunay. So mga igsoon kani atong gibuhat biblical kini mga igsoon ang pag-ampo kanunay kay nasayod kita nga ang atong paglaom tinuod gayud mga igsoon. Ang mga kalisdanan real man tinuod man, pero ang atong paglaom tinuod pod nato na nga maangkon. Sa gingon sa 1 Corinto 13, di ba gingon diha mga igsoon, faith, hope, and love remains, di ba? Apil ang hope mga igsoon. Nagpadayon ta sa atong pagtuo sa Dios tungod kay galaom ta. Ingon sa Hebreo 11:1 gingon nganhi, ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. So naatay kasiguruhan. Sure ta, sigurado ta nga nagtuo bisan wala pa nato nakita, bisan wala pa ta ka-aktual, di ba?
Di ba kasagaran to see is to believe. Kita nagtuo ta bisan wala pa nato makita kay ang Dios man ang nagsaad. Ang atong Dios dili man bakakon. Amen mga igsoon. Paglaom bisan wala makita. So padayon ta mga igsoon sa atong pagtuo, sa atong mga nadunggan kaniya, padayon ta sa atong uh, padayon ta sa atong mga prayer meeting mga igsoon. Klaro kayo nga ang atong amahan nga si Abraham usa ka hatag nga natong dakog impact sa atong pagkinabuhi nga kay siya man atong gila nga father spiritual nga siya padayon nga nagtuo ug naglaom nga ang Dios mutuman gayon sa mga saad. So ang mga saad sa Dios atong hawiran mga igsoon unsa man ang giingon sa pulong sa Ginoo sa Biblia ato nang hawiran, atong tuohan ug atong laoman. Giingon ni Apostol Pablo sa ikaduhang Korinto 3:12, masaligon kami tungod kay ani aman kanamo kining maong paglaom. So grabe ang iyang confident, grabe ang iyang pagsalig nga kaning paglaoma, di gid mi pakyason, di gid mi biyaan ani. So kana mo mga klaro kaayo nga buhing paglaom mga igsoon. Giingon nga ni sa Titus 2 Kapitulo 2, versikulo 13. Gingon nga ni mga igsoon, ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing dawtan ug sa kalibutanong kailibgon. Nagtudlo kini kanato sa pagkinabuhi nga mapinugnanon sa kaugalingon, matarong og Diosnon. Kinahanglan ingon niini atong pagkinabuhi samtang nagpaabot kita sa bulahang adlaw nga atong gilauman. Inig padayag na sa himaya sa atong gamahanang Dios ug manluluwas nga si Jesucristo. So si Ginoong Hesus mga igsoon, mao ang atong buhing paglaom. Gi-mention diha nga ngani ta dapat sa atong pagkinabuhi nga kita do na may paglaom nga mapaabot sa unahan. Dili ta ma-discourage, dili ta mubiya sa atong pagtuo, dili ta mahimong marka bahala ba nga wala man dayon tubaga sa Ginoo ko mga pagampo. Balik ko sa kalibutanon. So dili nga na mga igsoon ang gitudlo sa ato nga ingon niini. Kinahanglan ingon niini ang atong pagkinabuhi samtang nagpaabot kita sa bulahang mga adlaw nga atong gilauman. So pagkinabuhi nga mapugnanon sa kaugalingon. Paglikay sa kinabuhing daotan, paglikay sa kalibutanong kailibgon. Dili ta ma-discourage kay naa man ang atong buhing paglaom nga mao sa Ginoong Hesukristo. Si Kristo, sa ingon pa sa English, Christ in you, the hope of glory. So, adunay sa kaistorya mga igsoon, bahin kini sa iro. Dili ni katong iro mga igsoon nga katong magpara kag sakyanan nga diha lang ko ihunong dapit sa nairo. Kini mga igsoon, istorya ni sa usa ka iro ug naayang agalon nga nanarbaho sa layo kada lakaw gid niya mga igsoon ng iro muban gid ni sa iya hangtod didto sa dapit asa man nakayan ang iyang agalon. So pag uli na pud sa iyang agalon pagkahapon muadto na pud ang iro kay iyang sunduon. So sa dugay panahon sige to niya buhaton mutultol na gyud ang iro unsa oras nga iyang agalon nga may balik gikan sa iyang trabaho. Nya mga igsoon, wala damha mga igsoon, moabot man gyud ang kamatayon, namatay ang iyang agalon didto sa iyang trabahoan. So ang iyang iro in town minghoy kaayo nga nagahulat nga makabalik, nagalaom nga asa naman ang iyang agalon. Pila kay gayon gini nga buhat dugay siya nakaamgo. Kita nato mga igsoon kung close kinato ang iro, di ba? Luoy minghoy kaayo kung wala ang iyang agalon. So nga na mga igsoon nga ingana ang paglaom sa iro nga klaro nga wala na siya paglaom pero gabalik-balik gyapon siya kay gahandom galaom nga makabalik pa ang iyang agalon. Pero ang atong paglaom mga igsoon klaro gid kaayo nga matinuod gyud nga mobalik ang Ginoo, matinuod gyud ang iyang mga saad ug dili gid ta pakyason kay ang Dios man ang nagsaad kanato mga igsoon. Dili siya pareha sa tao nga mawala. Ang atong Ginoo walay katapusan, eternal siya mga igsoon. Walay katapusan.
wala siya kamatayon mga igsoon. Ingana nga atong Dios nga nagsaad kanato sa atong gilauman mga igsoon. So akong personal nga testimony mga igsoon sa panahon nga nataptan kog COVID, medyo nibati na gid ko adtong Kabalaka, mao na gid siguro ni akong katapusan. So nanghilak nami sa akong asawa ana siyempre nauna na gud ang atong senior pastor mo to nga mo to'y panahon nga total full surrender na ginako mga igsoon katong sitwasyon na nga ang akong gilauman, ang akong bugto nga gilauman mga igsoon, ang ako lang yung kasiguruhan sa kaluwasan nga kung kuhaon man galing sa Ginoo nga akong kinabuhi katong panahon na kabalo ko nga ang Ginoo nagsaad og kinabuhing walay katapusan. Kabalo ko nga ang Ginoo tinuod ang iyang giingon nga mauban nato ang iyang presensya didto sa iyang gingharian didto sa langit. So mao na gid akong gihuptan mga igsoon, halos na gud dili na ko mag-communicate sa akong asawa para dili na ko magsalig pa sa iya, magsalig pa sa uban nga mga tabang, kundi sa Ginoo na gid ko tanan atong panahon na nga itugod gid pud sa Ginoo mga igsoon ni anang panahon na ba kay aron makita og anang masinati nato ang iyang presensya, ang atong personal nga pagkigistorya kaniya medyo taas-taas, medyo intimate gid kayo kung pagion ta ni ana nga mga sitwasyon. Munang akong gihuptan ang pinaka paglaom nato mga igsoon, ang atong mga naipon mawala man na mahurot. Ang atong kinabuhi mawala man, atong pamilya mawala man, atong trabaho matapos man. So munang akong pinakagilauman ang kinabuhing walay katapusan. Muna nga kana nga paglaom, kana nga kasiguruhan dili gid ta patyason ni ana mga igsoon. Mo tong panahon na nga sa panahon sa akong kalisdanan diha gyud nato makita ang talagsaon nga pagpamuhat sa Ginoo sa atong mga kinabuhi mga igsoon. So dili nato ang atong paglaom mga igsoon dili nato ibutang diha sa mga politiko, dili nato ibutang sa atong pamilya, diba? Kay usahay magkaingon ta, my family is my life. Ang Ginoo man ang atong kinabuhi. Uban pud moingon sila nga may music is life, diba? Dili nato ibutang diha mga igsoon ang atong paglaom, dili nato ibutang sa atong mga higala, ang atong paglaom dili nato isalig sa mga bisan kinsa nga mga tawo kay kanang bisan sa atong mga bandi mga igsoon kay kanang tanan lumalabay lamang. Mao na mga igsoon. Munang gingon nako nga sama sa gingon ni Apostol Pablo sa ikaduhang Korinto 2:14, apan salamat sa Dios nga diha sa atong pagkahiusa kang Kristo kanunay siyang nangulo kanato ngadto sa kadaugan. Gamiton kita sa Dios sa pagsangyaw sa humot nga mensahe matungod kang Kristo ngadto sa tanang katawhan. So klaro kayo nga nagpasalamat siya sa Dios nga kanunay nangulo sa atong kadaugan. So kana ang atong kasiguruhan. Sure na gid kayo ang atong kadaugan mga igsoon. Munang gingon sa Roma 8 nga bisan ang mga kalisdanan, bisan ang kamatayon, bisan unsa walay makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios. Muna atong mga panghuptan dili na ta mo salig atong mga utang nga mo ni akong proteksyon, mo ni akong mo gid ni akong saligan diha ta gunit sa nagsaad kanato ang buhi nga Dios nga nagsaad nato buhi nga paglaom. So sa atong conclusion mga igsoon, sa panahon nga walay kasiguruhan labi na nining panahon na sa pandemya, sama kang atong amahan nga si Abraham, our spiritual father, mutuo ta og mulaom. Kay nakasiguro kita nga dili kita pakyason sa atong gilauman kay ang Dios man ang nagsaad niya na padayon ta mga igsoon, padayon ta sa atong atong ginabuhat mga prayer meeting, padayon ta sa atong personal nga prayer, pag-istorya sa Ginoo.
padayon ta mga igsoon. So salamat sa Ginoo sa iyang pulong o magampo ta. O Dios samahan nga labing gamahanan. Salamat kayo sa imong pulong ning kagabion nga Lord himuha Ginoo nga ang matag usa nga mga nakadungog himuha Ginoo nga madasi Ginoo. Lord mo silaob Lord ang mubalik ang kamainiton Ginoo diha sa pagtuo, diha sa pagsalig kanimo Lord sa mga panghitabo sa among kinabuhi Lord kay dili namo matag-an ang among mga kinabuhi, among mga sitwasyon Ginoo Lord God. Moingon mi Lord nga hayahay mi karon Lord apan wala mi kabalo sa unahan Lord. Busa ikaw lang yun among gilauman, ikaw among gisaligan Ginoo. Kay ikaw nasayod man, wala dili ka masurpresa Lord sa mga panghitabo, ikaw nasayod ng anak ni daan Lord God. Lord, ikaw lang yun Lord ang magahatag o Lord mga mong kinaiya Ginoo nga andam Lord mo dawat Lord sa imong mga kabut-on sa among mga kinabuhi Ginoo. Himuha Ginoo Lord ang imong mga pulong ning kagabion, dili mo labay ang kawang sa mga katawan nga nakabati niini Lord God nga ma-apply kini Lord sa hinahinay Ginoo sa magtagbo ng mga sitwasyon sa among mga kinabuhi Ginoo. Lord, ikaw ang mong ulian sa tanang pasalamat pasidungog sa ngalan lamang sa imong bugtong anak nga mao si Ginoong Hesus nga imong gikaymutan pag-ayo. Amen o amen.